Nganong importante nga maluwas ang usa ka tawo. Kay gitudlo sa Biblia ang tao mamatay tungod sa iyang sala. Tudlo sa Biblia na ikaduhang kamatayon mao ang kamatayon sa kalag nga gi-refer sa Biblia nga mao ang impierno. Ang tao dili gud mosugot nga moagto sa impierno. Pero dili mo tuman unsa ang gimando o unsa ang giingon sa Biblia para maluwas ang tao. Gitudlo sa Biblia unsay buhaton aron maluwas. Simple lang kaayo, regalo kini sa Dios kung mosalig ka sa iya. Romans 6:23, but the gift of God is eternal life. So kung mayroon tag-regalo, wala na siya bayad, dili na siya kailangan trabahuan, kay regalo na siya. Gihimo niya sayo ng kaluwasan para sa tuwa, para kita maluwas. Pero ang tao, dili mo tuo sa Dios, mudungag pa kay tungod silang opinion. Nayuban moingon nga magbuhat og maayo, nayuban nga magsimba, magbag-og kinabuhi, magampo, mangayog pasaylo sa Dios. Although maayo na nga mga binuhatan, pero gitudlo sa Biblia ang kaluwasan pinaagi ra man gyud sa atong pagtuo. Ephesians 2:9 katungod sa grasya kamo nga nangaluwas pinaagi sa pagtuo. So according to the Bible, ang kaluwasan pinaagi ra gyud tayo sa atong pagtuo sa Dios. So wala nay lain pa. So karong adlaw kung imong isalig kay Jesu-Kristo imong kaluwasan, naa kay kasiguraduhan nga ikaw maluwas samtang buhi pa ta. Gusto sa Ginoo nga samtang buhi pa ta, dapat nato masiguro ang atong kaluwasan. Kay klaro na magdayag sa Biblia, unsay buhat. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. So saligi, tuuhi, kinasing-kasing gibuhat niya dito sa cross. Gibayran niya atong mga sala para kita maluwas. Salamat sa pagpaminaw. Have a great day.